Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, magampo kita. Amahang nga nasa mga langit, iluntan namo nga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diya sa kaubo sa iyang kinayang tawhanon. Ug simbahon ang tanamo ang santo ninyo nga mong Ginoong gagamhanan, bisan diya sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuang nga kami magsunod kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami pagdawat uban sa kainungopsa sa kabata siyang gingharian dinig ka namo, ug sa pagdangat sa ganting nga gisadalang sa mga pamabsanon. Iniamang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. San Juan. Ug makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya, sumala sa iyang kabubuton, patalinghugan gayud kita niya. Ug sanglit na sayod man kita,
nga mamati siya kanato. Masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala, apan sala nga dili mo sangkot sa kamatayon, kinahanglan mag-ampo siya sa Dios ug hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni atong makahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga mosangkot gayod sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga mag-ampo pa kamo alang niini. Sala ang panangbuhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili mosangkot sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios, ug ang yawa dili gayod makahimo kaniyang dautan. Nasayod kita nga iya kita sa Dios ug nga naulipon sa yawa ang tibuok kalibutan. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanato sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Jesucristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagatuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangiling. Paawita sila o pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios maana sa ilang mga tutulan.
mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Nagtawo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutod gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal dito sa lungsod sa Cana sa Galilea, ug dito ang inahan ni Jesus. Gidapit daw, ug kini ilang gipuno. Unya ningon siya kanila, kaba ang tubig ug dada ngadto sa tinubyanan sa kumbira. Ug gidala kini nila ngadto kaniya. Ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi gikan ang maong bino, apan nasayod ang sulugoon nga mao'y nagkabo sa tubig. Busa gitawag ang bana ug giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino, ug kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili kaayo maayo. Apan karon pa nimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro dito sa Cana sa Galilea. Dito gipadayag niya ang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinunan. Human niini si Jesus ug ang iyang inahan ug ang iyang mga igsoong lalaki ingon man ang iyang mga tinunan nangadto sa Capernaum ug nagpahulay sila dito pipila ka adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Doon may subject sa seminaryo kanyato, ito ang comparative religion. Usa kay kayo ng among maestro na pari, nihatag na mga assignment. Nabatapusan na mo kinahanglan muadto sa usa ka simbahan, ini sa Subo nga dili Katoliko, mo interview sa ilang pangulo nga pastor. Kung nadudlo ko na mo interview sa head pastor sa Mormons. So sa adlaw, dito na po sa ilang quarters, sa Venus Drive, Lahog, tulog ka Mormons, dili na ko malintan. Kaya una ni sugat din ako, niya samong pupabildo, nakaingon ko, minot na siya batasan. Na nakaingon ko sa ilong lang at Ginoo, Lord, kung dili mo ganito mapari, maminyo mo ganito, taga ito paryanin niya, buutan, niya pagkinyo ko ang pa. Pero ay lang taas, timubok ng ko, taas mag-siya. Ay ganoon din ako malintan ang iyang amahan. Kaya pag ingon ako nga, I would like to talk to your head pastor, garong siya. Niyato sa may puntahan sa opisina o ningon, Daddy, someone's looking for you. Ang iya din amahan, mailang pangulo sa mga Mormons din sa Suda sa Subo. Maayos ang iyang tao. Nagpailang akong Katoliko, Sinalista, wala din siya mag-out sa itong tinubuan. Iyan kong Bisaya, Taga-Idea,
sa iyang kinuhuan sa mga Mormons. Hapit usa ka oras kaysa istorya may natubang ko bintana ng Jelo si Sarado man na yung upahong na o ng murag yung nidaptig siya o na minaw kung sa imong istoryahan. Wala ko sa'yo. Kaya paggawa ng istorya sa head pastor, paggawa sa ko, isugat ko sa tamang upaw, tiguang. Yan itong ipangtana. Kung sa may mong tuyo, sa mong pangulo. Akong ina, ay akong ideya, may itong inyong tinuhuan. Ang utana siya, katuloy ko ka? Oo. Pag-iunon ko yun. Sa biyahe na inyong tinuhuan. Kaya ka lang inyong tinuhuan, katuloy ko. Nisupak sa balaod sa Ginoo. Iningon siya, ako kanito katuloy ko. Pagkabasa na ko sa Exodo 20, versikulo 4, na nag-ingon, ayaw paghimog, Diyos o larawan, sa pinag-unsa dito sa langit, ni sayuta o sa tubig, ilang sayuta. Hindi ako, kaya katuloy ko, nilapas na namang balahod. Dahil sumpayag pag niya, napay panahon sinulog, kanang inyong Santo Niño, inyong ipasigarbo ang inyong dakang paglakas niya ng mga balaod sa Ginoo. Isuroy-suroy niya sa kadalanan. Yan yung pag yung itawag o senior. Senior Santo Niño, nada ni Junior. Nada ba mga istorya? Pagkaman niya, source of peace in the walk of faith ang Santo Niño. So sa iya din pagkagaming bata na di-foresee, di panatang daan ni Propeta Isaias, di panibaw kita na ito makita diha sa gamayng bata na si Jesus, ang Diyos na napagkatama, niagi sa pagkabata, ang prinsipe sa pakindari. O sa atong bagay, nagtudlo sa ang atong Ginoong Kristo nga mahimo po imitan alam si Maria Santo Niño sa usa ka importanteng bertud nga gipangayo kinato sa atong Dios sa atong Ginoong Kristo. Matthew 18 verse 1 to 5. Naglalis ang mga tinunan sa labing dako nila. Nangutanan sila personal sa Ginoo kinsa may labing dako sa gingharian sa langit. So nag-isaysa niya sa Mateo, mikuha si Kristo o gamay bata. Ipabarod sila ang tubangan at sa niingon, gawas kung mahimo ka mong sama ni gamay bata, dili ka mo makasulod sa gingharian sa langit. So nato rin pagtanaw sa imahin sa bata ni Jesus, sa imig ni Santo Niño, mahinumdum tata na doon ay Diyos na nag-awag na nato pagka mapaugsanon sama sa pagkagamay ng bata. Mauna kung ang Senior Santo Niño matapatong overall theme is the source of peace in the walk of faith. Kung tinugdan pa siya tubig, panghinduman ng tubig sa tubod, dili ka mabot sa inyong bahay, kung dili ka muadto aron ka magkaos. Dili sa kakaos sa tubig sa tubod, kung di ka madagbaldi aron isawag nimo sa aga sa tubig. I-adapt na itong attitude sa pamata. Dili ang pagka-childlike o pagka-childish, kung ito pagka-childlike, doon natin kita chance na mag-resulta niya sa langit. Kaya mo man yung iimon. Gawas, kung mausap ko mo, mahimog sama ko sa kabata, dili ka mo makasulod sa gingharian sa langit. So, mga isuon, ang usbon, dinaruntan, na itong pag-anghi ka ng hapuna, pagtambong nilinis ang nobena, at ang ibutang nito itong conviction na itong gianhi ang Diyos. Si Kristo, kansang personalidad, ipalaganan ng imahin na ng larawan. Ang atong isimba dili ang larawan mismo, kundi ang girepresentahan ng mga larawan. O sa itong pagtanaw kaniya, ipanunduman kita na sa panagna ni Propeta Isaias, isa sa bata pa siya naman, is the source of peace. Tinugdan sa itong kalinaw. O sa itong pagtanaw kaniya, pag ipanunduman usap kita, kadunay Diyos na naawag ka nato pagpaubos, na itong i-convert ang itong darbo sumpi na hugit, na may sama kita sa kapapabusanon sa kabata na nagusali na hinahanglan sa atong mamahayan. Inalang ko ito, mayong atong kaninyong tanan. Ang Ginoo Jesus maayog maluluyon o nagpatalinghog sa tanan natong pag-ampo sa pamaagi nga lalim makaayo alam sa nato.
Karo ato nang hangad nga to kang Senyor Santo Niño ang atong mga tuyuan ni Misa Novena. Ang atong tubag, Senyor Santo Niño, kaluin kami. Nga kita isip usa ka simbahan, mupakita unta sa atong kaugalingong pag-alagad sa uban, pinaambit ang mapuslanong paghigugma, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga kadtong maghupot og katungdanang pangpubliko, magbuhat sa labing maayo nga pagpangalagad ngadto sa katawhan, inay nga mag-apas sa kaugalingong maani. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ipakita unta nato ang atong kamapasalamaton ngadto sa mga taong naghatag kanato ug nagkadiayang pamaagi sa panerbisyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sama kang Maria, magpakabanaon ta kita sa mga panginahanglan sa uban. Inay ang sobrang pagtagad sa atong kaugalingong tinguha. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon matapos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton o mga tigulang makabaton unta sa pagtahod o pagtagad gikan sa ilang mga banay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Atong ihalad sa Ginoo ang tanang intensyon o pag-ampo sa mga pilgrims o devotos ni Senyor Santo Niño. Apil na ang mga kalag sa ilang minahal sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, mag-ampo kita alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang makaayong grasya sa Dios magputli unta sa mga nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Langit ng Amahan, giyahi ang mga salabutan ni atong mga nag-atubang ug labing mahinungdanong paghukom sa ilang kinabuhi. Hatagi sila og masinabtanong kasing-kasing, matarong nga paghukom ug mainitong kadasig sa pagbuhat unsay makapahimot kanimo. Kini mong giampo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
sa syudad sa tulo. Sudah satu Ang matahulog na naman mata umum larang sa unang mga misionero. sa unang mga misyonero Sa balay ipagka. sa usang balay Kanila ipagka ang pakita. kanila ikaw nagpakita ikanda sa imong gugma namo maluoy kauna kakanimo nang ilaban kanamo maluoy Gibuhat daw isimba. Niadtong mga kapawid. Sa tanan ng katawhan. Sa tanan mga Sa katawhan pagpapulutan nila. Aron ang narabang nino. Dunay usang puluyan. O dito ihangin nila. Nga kaluyan ni Kristo. Malayo kami kanino. Sa tuwa. Santos sirikaw Ginoo, ang tuburan sa tanan ka santos.
Ipadala imong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, pero mahimong kinialan ka namo, na lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kagalingon, mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo, magdikas, umihatag niini ngadto siya mga tinunan o niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pagusang, nihatag ni ngadto sa mga tinunan o miingon. Dawata kini Panginoon sa mga tanan ikan niini. Kini mao ang kalis sa akong dugo, sa pag-utunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo kalantan ng mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagkakas. Karon mga po ginasamahan atong gabi